Sa operasyon sa Second Chance, ang pasilidad alang sa children in conflict with the law, mas gitinguha pa ang pagpalambo sa talento sa mga batanon. Mao ang adunay regular nga mga kalihukan ang gihimo aron mas mabansay sila o mapahimuslan ang ilang mga abilidad. Ani ang RTV Presents ni Nico Serino. Makalingaw nga art workshop ang among nasaksihan dihang nakabisita kami usa ka adlaw sa Operation Second Chance. Ang mga kabataang residents sa pasilidad gitudloan sa taga-Portrait Artists Society of the Philippines kun PASPI. Lain-laing techniques upang maagi sa artwork ang gitudlo kanila. Lakip na niini ang black and white, lines ug tonal value. Gipasagdan lang sila sa ilang kaugalingong interpretasyon sa lain-lain nga obra. Kita tanan consider as artist man gyud. So para ma-discover po nilang ilang talent, sayang man gud ang higayon sa nagtubo sila. So may lang makahatag tag gamay knowledge nga ila pud makita ang ilang abilidad ba. Sa panghapon nga sesyon, colors na sab ang gitudlo. Gipahimo sa mga kabatan-unan ang color wheel aron makapintal sa tanan nga mga colors niini. Ang estilo, magsugod lang sila sa mga primary colors ug didto na mo combine sa lain-lain aron makaporma sab og lain-lain nga colors. Aron magayran po na to. Sa hinahinay, og unsay og madamlag, mao na ilang mahimo pod. Ang art workshop sa mga kabataan gipasiugdahan sa Cultural and Historical Affairs Office sa syudad sa Subo. Katuyuan nila nga matap ug matumbok ng daan ang potensyal sa mga kabatan-unan. Gani ni adtong Pebrero, usa sa ilang artworks ang gihimo nga opisyal nga logo alang sa Cebu City Charter Day celebration. Ato ning gihimo, it's a monthly activity na mag-workshop ta. So muna nga ang di ka mao mo draw og mo paint, makamao ra gyud madugay. Year of the Youth, man no, especially sa kanang Catholic Church, but still, regardless, agana itong importance, which is really good nga ang Chow, nag-spearhead siya ba? Atul sa ilang workshop, wa sa palabya sa mga kabataan ang pagpakita sa uban nila nga talento. Sama sa natad sa musika. Matod sa tagduma sa pasilidad, matagbuan, doon na sila ilusad nga kalihukan nga magsilbing socials alang sa makabataan. Mukapin sa 80 ang populasyon karon sa pasilidad sa Operation Second Chance. Kada buwan na gitay gi-schedule nga monthly social for the kids nga magduwa-duwa sila o niya makikistorya silang social worker sa mga staff niya gamay activity, the whole day activity siya niya gi apil na ang kaning ilahang kalihukan sa tsak. Kung abilidad ang hisgutan, di gyud kabintahan ang talento nini mga kabataan sulod sa Operation Second Chance. Mao gitinguha pinaagi nining gilusad nga art workshop nga matabangan sila mapalambo pa ang ilang abilidad alang sa makahuluganon nila nga pag-star sulod dinhi ning maong pasilidad. Uban ni Rod Prado, ako si Nico Sereno ug kini ang akong short docu.